dili si Jesus lamang ang buktong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gusto ko kanang. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Welcome sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga naghatag kanato higayon panahon aron mag-uban na usab sa mga pulong sa Ginoo. Mag-uban na usab tas pagpamati, pagpaminaw sa mga mensahe nga maoy magdala kanato diha sa kasiguruhan o magdala kanato diha sa pagpadayon sa pagtuo, paglaom, paghigugma sa atong buhi nga Dios. Sa atong nga pagsugod ato ning sugdan ablihan sa mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa Dios sa atong kinabuhi. Mag-ampo kita. Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Niya na usab kami amahan nagkahiusa aron sa pagpasalamat kanimo, sa pagdaig kanimo, labaw sa tanan, sa pagpaminaw na usab sa imong mga pulong. Salamat o Dios sa kadaugan, kalampusan, sa imong proteksyon nga among nasinatian sa tibok adlaw nga imong gidugang sa among kinabuhi. Salamat Ginoo sa walay hunong nimong pag-amuma kanamo. Imong gisuplayan o Dios ang matag-usa namo ka kinabuhi. Tanan nimo mga katawhan padayon nimong gisuplayan sa mga gikinahanglan. Walay nakulang kanamo o Dios. Sa among pagpuyo sa kalibutan padayon ka o Dios nga nag-uban. Padayon usab kang naghatag kalipay kalinaw ug nabati namo ang imuhang walay hunong nga pagbantay kanamo. Ug padayon ka o Dios nga nagadasing nagapahinom daw mong nagatudlo sa angay namong buhaton. Busa niya kami aron sa paghalad sa mong kinabuhi diha kanimo. Sa pagpaminaw na usab sa mga pulong nga gikinahanglan namong masabtan. Among gideklara o Dios ang imong pagkamaayo sa mong kinabuhi. Magmalampuson na usab kami sa among panag-uban, sa pag-alagad kanimo, sa pagdahig kanimo, sa pagpasalamat ug labos tanan sa pagpaminaw na usab sa imong mga pulong. Salamat Ginoo sa kalampusag panalangin nga sa among panag-uban. Among gipangayo o Dios ang imong mga milagro. Dunay mamaayo, dunay mausab, dunay malig-on, ug dunay makabatog pinasahing pabor ka panalangin gikan kanimo. Madawat ug mabatonan usab namo ang panalangin nga maghatag ka namo kadasig kusog sa pagpadayon sa pagbuhat sa mga buluhaton nga imong gisalig kanamo. Salamat o Dios sa programa nga imong gihatag kanamo. Programa nga walay laing gihisgutan kundi ang imong mga pulong. Walay laing gisugilon kundi ang imong mga mensahe. Walay laing gitudlo kundi ang imong mga pamaagi. Salamat Lord sa imong mga pag-amuma kanamo. Ug salamat Lord sa kadaugan, kalampusan, panalangin. In Jesus name, Amen o Amen. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanimo, kanako o kanatong tanan sa atong panag-uban sa programang ang pulong mo kinabuhi ko. Salamat ko sa Ginoo mga kaigsunan nga nibalik na kuryente. Kaganina wag yung may kuryente o pagka alas 7:30 nibalik ang kuryente. Abi na kog dili gyud ko ka-live o niya gadahom sad ko nga di gyud ko ka-live kay basig mag-practice me. O niya wala man gyud pod muundang ang ulan, sige ra man pong ulan. Muna nga dili sad mi ka-practice tungod kay ang uban nga mga instrumento to aman sa pikas. O lisod man ilabang kay naamang yun ang pag-ulan. Muna nga dalaygon ang Dios nga nagdasig na usab nato ug naghatag og higayon nga mag-uban na usab ta sa programang ang pulong mo kinabuhi ko. Ako nagtuo nga ikaw ug ako gipanalanginan sa Dios na kanunay ang kadaugan o kalampusan lapos sa tanan kadaugan gikan kaniya. Maayong gabi mga pagpaminaw sa tanan nato mga kaigsuonan nga nagsunod sa tong programa pinaagi sa ato ang FM station 101.3.
Maayong gabi, may pagig-uban ilabi na sa ato mga kaigsunan nga naakaron sa nagkalaing mga lugar sa Luzon, Visayas ug Mindanao ug maingon man sa ato mga kaigsunan nga naakaron sa gawas sa nasod. Maayong gabi, may pagpaminaw o good morning, good afternoon sa tanan nga moripli ni ining programa ang pulong mo kinabuhi ko. Maayong pagpaminaw ilabi na sa ato mga kaigsunan si Pastor Carmen Mahilong Bantigi na nukadiha sa Sudlon 2. Maayong gabi ininyo Pastor. Kumusta mo diha Sinisi? Maayong gabi Pastor, dalaygon ang buhing Dios sa ihang mga pulong. Salamat kayo Nisi sa imuhang tumbaya sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Si Liti Gondaya, maayong gabi si Joyce Morelio Buntog Navalias, maayong gabi Pastor. Timing pag-open ko live, ga-live ka Pastor, salamat. Makadungog na pod mi sa mga pulong gikan sa Ginoo. Si Martin Kababat, maayong gabi Pastor. Maayong gabi, may pagkiguban ninyo. Si Hope Ribaldi del Rosario, maayong gabi sa tanan from Negros Occidental. Maayong gabi ninyo diha. Sister Teresa, maayong gabi. Matut pa maayong gabi og maayog gyud ang atong buhing Dios. Request og bag-uha Ginoo. Sige. Bag-uha Ginoo ang unang gi-request diri sa ato ang panag-uban ang pulong mo kinabuhi ko. Ato Tagalog pagtagad ang awit nga makalangit nga gi-request diri bag-uha Ginoo. Mayong gabi ninyo Edgar Sumampong, si Normilita Yagma Victorielio. Mayong gabi diha Pastor, request kog kanta Labaw sa Tanang Butang ug Huni sa Gugma. Mayong gabi ni GPC Santiago, good evening Pastor, request og song Lahutay. Sige, ako rin andamon ang inyong mga request. Labaw sa Tanang Butang. Ayaw sa kasakit nga gibati ko kuhaan ang mga pagdumo, ulihi sa pagkiguma. Mayong gabi Pastor Gideon, minaw mi uban sa akong asawa, sa asawa Milia, asawa no si Mila, watching from San Francisco Agusan del Sur. God bless, request kog song Pagdaig nga Tinudanay. Mayong gabi ni Liti Gondaya, mayong pagpaminaw. Mayong gabi Pastor Gideon og sa tanang malipayon nga nagatang sa programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Shout out sa tanang katawhan sa Dios nga magmadinasigon kanunay sa pagpaminaw sa mga mensahe sa atong Ginoo. God bless. Si Rochelle, matud pa maayong maulanong gabi Pastor Gideon og sa tanang nagsunod kanunay sa imong programa. Maulanon diha no sa Lapu-Lapu. Wa gid mi ka dayon diha sa Lapu-Lapu tungod kay dili gyud murag dili pag yun panahon nga ay biyahe kay magsigir magyugulan o niya lisod kayo kung magbiyahe nga mag-ulan. Si New Edgar Sumampong, good evening sa tanan, salamat sa Ginoo, request kog song Lahutay. Martin Kababat, pwede request ikaw ang kusog. Sige, ako rin i-save ang inyong mga request. Kung doon na pa'y oras, ako rin tagaag pagtagad. Si Alan Torion Ubin, good evening Pastor Gideon, God bless you. See you on Sudanis, maayong gabi Pastor sa tanang tibok nimong pamilya. Watching from Riyadh, Saudi, request kanta kaksa ako. Salamat. Shirley Mabasa, maayong gabi Pastor. Salamat kaayo makapaminaw na pud ko sa mga pulong sa atong atong Ginoo pinaagi sa imong live. Amen no? Sister Shirley, kumusta mo diha? Ang Dios magpadayon pagpanalangin kanin yung tanan. Si Nerimon, maayong gabi Pastor ug maayong gabi sa tanan, dalaygon ang atong buhi nga Dios kay makapaminaw na sad kita sa mga pulong sa Ginoo. Sister Vivian Ramos, maayong gabi diha sa Malaysia. Si Bernadita Rijas, maayong gabi Pastor uban sa imong pamilya ug sa tanan na minaw niining imuhang live karon. Dalaygon ang buhi nga Dios, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless.
Maayong gabi ni Gigi Mes o ni Akira Manokan. Maayong gabi Pastor Gideon. Salamat kay ang nakapanood na pod ko sa imong pulong. Maayong gabi ni Rose Bisen. Kumusta man ka? Si Oldie Solidan Hamyuyo. Good evening Pastor watching in Bindoy. Mga yo family, maayong gabi, maayong pagpaminaw no. Ang Dios pa dahil magauban, magaproteksyon kaninyo. Si Ana Lee Narido. Good evening. Si Richelle matod pa sa Pardo ko nagpuyo Pastor. Layo rato lapo-lapo. Oo no. Sige, salamat kay si Richelle. Si Diane Maritelin, good evening Pastor. Papare-request ko Pastor for fast recovery healing sa kasakit sa pagkawala sa among new member sa family namo amo ang ahong manghod no. Sige ato ang pasalamatan, ato nang dadon sa pagampo nga ligunon mo kanunay unya na ang Dios magalig-on kaninyo no. Ang Dios maoy magahupay sa unsa may mga kaguol, unsa may mga kanabitawng kabugaton, mga pangutana, ang Dios magamaymay, ang Dios magalig-on kaninyo. We pray nga ang Dios magalig-on kaninyo labi na pod sa imuha nga amanghod. Si Delia Inti ay amin Pastor Wansing from Kuwait. Mayong gabi diha Mr. Delia diha sa Kuwait. Ang Dios magauban, magpanalangin kaninyo. Si Jeline Moore Antasuda, maayong gabi. Awit magkalangit, labaw sa tanang butang, dirila sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi ni Daryl Herolaga, malipayong gabi Pastor Gideon og malipayong gabi usab sa tanan dalaygon ang Ginoo sa tibok nimong pamilya Pastor. Imong programa og sa tanang viewers, salamat po sa Dios watching from Marcos sa Tubig, Sambuanga del Sur. Request ko kanta Makalangit Pastor Gideon, nasaan na kaya ko. Mayong gabi ni Sister Susana Pablio, mayong gabi Pastor Gideon, Pastor Russell, Pastor Junrel Kitudlas og sa tanan naminaw, kumusta? Og si GR Sumaylo Gipit, mayong gabi Pastor, request ko og song Dungog Himaya from Baluan Balimbang Sultan Kudarat. Mayong gabi ni Brother Rifat ug matod pa live na ka Pastor sa 96.7 Shine FM Upper Lambog Bandian. Greet ko ni Miss Lani Boncalis og sa iya mga pamilya diha sa Bohol. Request og song Pastor Magpadayon og Balaan. Salamat Pastor. You're welcome Brother Rifat. Ato igsuon nga nanuka diha sa Lambog Bandian nga maupoy gipialan sa Ginoo sa FM station 96.7. Si Matias Sato, maayong gabi Pastor Gideon og sa tanang naminaw dalaygon ang buhing Dios. Si Andresa Villanueva watching your Karkar, maayong gabi diha sa Karkar. Ato maigsuon diha sa Karkar, maayong gabi. Si Lorena Saldua, maayong gabi. May pagpaminaw di Juina Okulampon, si maayong gabi sa tanang Pastor. Naminaw lang ko sa wali mo kay maghugas pa ko. Hinsit ko lang. Sige, importante makadungog ug makabati regid kas pulong sige no. Si Pastor Gregorio Kiring, maayong gabi Pastor og sa tanang naminaw karon, please pray fee caring sakit iyahang tiyan di ami karon sa Anahawan Hospital Southern Leyte. I declare healing no sa ni fee curing. Ang Dios magahatag kompletong kaayuhan right now in the name of Jesus. Lord, we declare complete healing sa tiyan, sa bisan pa sa gipamati karon ni fee curing.
I declare nga ikaw ang Dios magkaayo kaniya ninintak naa. And thank you Lord sa kumplitong kayuhan sa iyahang sakit nga ihang gibati, imo nang giayo, imo nang giwagtang ang kasakit. And thank you Lord sa imong pagluwas kaniya, sa imong pag-ayo kaniya. Amo kang daygon, pasalamatan tungod kay ang Dios nga amo karong gitawag ug gisampit dili gayud mulingiw sa among mga pag-ampo. Thank you so much Lord sa imong pag-ayo kaniya. In Jesus name, amen. Atong pasalamatan gyud nato ang Dios nga sa atong mga hangyo dili ta niya palibaran, dili ta niya talikdan. Dalaygon ang Dios sa pagkagamhanan. Si Genesis Zion, maayong gabi pastor, salamat sa Ginoo, malinawon nga kabhion luyo sa ulan nga panahon. Brother Danilo Riponte, maayong gabi Brother Danilo, og si Rinley Campos Mangyaw, bi pastor, salamat kaayo sa pulong makadasig. Request kog song, salamat Panginoon. Oras ato nga programa alas 8 sa kagabion, og dunay mga awit makalangit kung naapay oras ato ranig matagag pagtagad. So ako rin ipaspasan ang mga mensahe nga miso diri sa ato nga programa. Si Gigi Mens, maayong gabi pastor sa tanang listeners, dalay ko ng Dios. Salamat makapati na pod mi sa ihang mensahe. Pastor, God bless you and your family. Request, Pastor, ikaw ang kinabuhi ko. Mary Jan Imroho, maayong gabi Pastor, watching from Buladan, Maragusan, Davao de Oro. Si Imelda Balandan, good evening Pastor. Always God bless po sa tanan nagalantaw karon. Good health natong tanan. Paampo ko Pastor, ligunon mi sa Ginoo. Among pag-alagad diha kaniya. From Malita, Davao Occidental, salamat Pastor. Usa sa mga makapalig-on gyud nato mga kaigsunan, mao gyud ang pagtipig sa mga saad sa Dios. Ako i-advise ninyo, tipigid yun ang mga saad sa Dios, ug ayaw gyud ibaylo sa mga pulong sa kalibutan. Si Pab Still Manuel, maayong gabi Pastor, ingon man sa tanan nga nagsunod sa imong programa, maminaw na pud mi sa pulong sa Ginoo. Maayong gabi nimo diha Brother Pab Still Manuel. Si Dilia M. Inti, maayong gabi. Mariana Costinar, maayong gabi Pastor, kumusta og sa imong pamilya, request og labod. Salamat Pastor from New Corelia, Davao del Norte. Maayong gabi ni Jocelyn, maayong pakiguban ni Jibilin Caloria. Maayong gabi Pastor, watching here in Sibulan. Okay, at bang ragyod no ang Negros. Maayong gabi, pwede di ay ko padala ampo Pastor sa ayuhon na sa Ginoo ang ako bana nga si Henry sakit iya lift ang tiyan. 3 days na, daghang salamat. Okay, I declare nga ang banas, ang sakit sa tiyan sa imong bana maayo sa ngalan sa gahom sa atong Ginoo. No, dalaygon ang Dios nga magpanalangin og mag-aayo sa imuhang bana. Salamat sa Ginoo. Ug maayong pakig-uban no sa tanan. Ug ato sang pagtagad ang awit makalangit hunis sa gugma. Si Elina Alisna Kuamag, hello Pastor, blessed evening sa tibok nimong pamilya. Kumusta mong tanan diha? Si Marlita Olorevio, mayong gabi Pastor, watching from Isabelite. Paprepod ko Pastor sa ako ang pwesto sa merkado nga makuha na nako balik. Gilupigan ko pailob lang kunya uban sa pagpaubos aron ihatag region na pagpalig sa Ginoo. Nasaria Pagaran, maayong gabi Pastor, request ko ampo na ay pastor namo sa among sibahan. Asa man dapit ang inyong sibahan? Nasaria no, asa dapit. Og ato nang pangayoon sa Ginoo nga magpadala siya og mga magwawali pastor gyud nga mo atiman mo amuma diha ninyo. Si Angelina Inero, maayong gabi Pastor Gideon, request ko og awit makalangit ang pulong mo kinabuhi ko. Si Gumar Yek Junior, maayong gabi may pagpaminaw. Si Idor sa Lagunting Cabrera, maayong gabi may pagpaminaw sab.
Si Dong Saldi Tano, maayong gabi pastor, grabe kakusog sa ulan diri sa Siquijor. Siguro tibuok yun ni Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. Di natong makitaan yun sa Facebook, no? Ang mga kanabitaw nga pagbaha, grabe nga pag-ulan sa nagkalaing mga lugar sa Luzon, sa Visayas o bisan gani sa Mindanao. Ampingan ra kita sa Ginoo og amping-amping mo diha dungsal og ang Dios makauban kaninyo. Mayong gabi may pakiguban ni Jocelyn. Yes, salamat sa Dios sa iyang mga pulong nagahatag kanato og kalig-on sa kahayag sa kinabuhi. Si Duna Dakiado, maayong gabi pastor, dalaygon ang Ginoo, answer prayer jud ang Ginoo pastor. Galihok jud ang Ginoo, grabe jud ang akong pagsulay. Importante gyud na aga ni mga pagsulay dili gyud dapat maluya kay usa sa mga ilanan nga kana bitang epektibo ang ato ang pagpangalagad ang atong trabaho diha sa Ginoo na agyunay mga pagsulay. Si Melinda Riambunansa, maayong gabi, watching from Davao de Oro. Miss yan, maayong gabi pastor og sa tanang mga tigpaminaw. Si James Nicolas Las Tornas, maayong gabi pastor. Greet ko ni Dai Gia Pundador. Tiroga, request me og song Labihan. Maayong gabi ni Malin at Sandy Prasad, maayong gabi og Sinita Pahang og si Evelyn Buhanghang, maayong gabi, maayong pagpaminaw. Ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Ang huli sa gugma o sa disimba ko, di halaran sa kanunay, dulo sa kalipay, ning kasing-kasing ko. Ang huli sa gugma, awiton ko. Awit Magalangit, ikaw ang kusog. Salamat kaayo sa pag-request sa Awit Magalangit nga honi sagog pa. Ikaw ang kusog diri sa natong programa nga ang pulong mo kinabuhi ko. Ikaw ang kusog kanako, kalipay o dalampanan, muabot man ang problema, walay mahika pahimulan, walay maika kumpara sa imong gugma. Maayong gabi ni Josepino Paran, maayong gabi ni Jorly Salvia Pigalan. Maayong pakiguban, ang Dios magauban magpanalangin kanatong tanan. Ako nagtuo nga ikaw ug ako gipanalanginan pagayos sa Ginoo. Walang abot man ang problema. Ang ato karong paghisgutan sa luhan nga mga pulong sa Ginoo mabasa diha sa Gipadayag Kapitulo 10. Ug salamat sa Ginoo sa kahigayonan nga iyang gihatag kanato nga mag-uban usab ta sa mga pulong sa Ginoo. Diin ato na usab nga himahimayon ang mga mensahe sa Dios diha sa Biblia. Og salamat gyud sa Ginoo nga nibalik pod ang kuryente dire kay labi na sa mga panahon nga inaani dali kay mag-burn out ang bukid. Unya mapaandaran pod nato ang generator. Dili pod ta live kung mag-andar ang generator kay una saba sad kaayo. Kay duol ra man pod ang generator diri sa atong recording studio. Muna nga salamat sa Ginoo nga bisan kon dili gyud maayo ang panahon, apan salamat sa Ginoo nga iyang gibalik ang kuryente kaganinang alas 7:30. O salamat ko sa Ginoo nga iyatang gitaga ag higayon nga mag-uban na usab sa ato nga programang ang pulong mo kinabuhi ko. No, dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin kanato. Si Hazel Balili Ganiulon, maayong gabi, og si Ali Catalbas Rochelle, matud pa
Mayong gabi pastor, nakaabot ra gyud ko sa live kay kun dili ko kaabot mag-replay ra gyud ko. Unya request ko pastor awit makalangit. Langit ang hinungdan. Salamat pastor. Shout out ko sa tanang mga man of God. Uy, salamat ka is Ginoo. O Diyos, unsa man Sa mga awit makalangit nga dili nako matagaan og pagtagad, manghayra kog pasensya kung dili gyud nako matagaan og higayon. Lamang doon na pa'y mga awit nga ako pong giandam diri, ako ra po ning tagaan og pagtagad kung doon na pa'y oras. Oras ato nga programa alas 8:15, oras na sa pagpaminaw, pagpatalinghog sa mga pulong sa atong buhi nga Dios nga gikinahanglan na nga atong mahisgutan og madunggan, masalo-saluhan sa atong panag-uban ni ining taknaa. Ablihi inyo nga Biblia diha sa Gipadayag kapitulo 10 o ato ning hisgutan ang mga pulong, mga mensahe nga gibilin sa Ginoo diha sa maong libro. Ako nagtuo nga ikaw ug ako panalanginan sa Ginoo sa atong panag-uban ni ining taknaa. Diha sa Gipadayag kapitulo 10 bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 11. Ato ra ni nga basahon mga kigsonan para maabanid nato pag hisgot ang mga pulong ni ining mga bersikulo diha sa kapitulo 10. Kapitulo 10 sa Gipadayag bersikulo 1 nagingon, unya nakita ko ang laing gamhanang anghel nga mikunsad gikan sa langit. Naputos siya sa panganod o gilibutan sa bangaw ang iyang ulo. Sama sa adlaw ang ihang naong ug ingon sa haliging kalayo ang iyang bitiis. May binukhad nga gamayng linukot nga basahon sa iyang kamot. Gitunob niya ang ihang tuong tiil sa dagat ug ang wala sa yuta. Og misinggit siya sa daw ngulob sa leon. Sa iyang pagsinggit mitubag ang 7 kada lugdog. Ug human ni ini misulat na unta ako apan nabati ko ang tingog gikan sa langit nga nag-ingon, ayaw ibutyag ang giingon sa 7 kada lugdog ug ayaw kini isulat. Unya makita ko ang mga anghel nga nagbarog sa dagat ug sa yuta, miisa sa iyang tuong kamot ngadto sa langit ug nanumpa siya sa ngalan sa Dios nga buhi. Kanunay nga maoy nagbuhat sa langit ug sa yuta, sa dagat ug sa tanan nga naa niini. Miingon ang anghel, dili na gayod langanon. Inig patingog sa ikapitong anghel sa ihang trumpeta, tumanon gayod sa Dios ang tinago niyang plano sumala sa gipadayag niya sa ihang sulugoong propeta. Unya nadungog ko na usab ang tingog gikan sa langit nga miingon, kuhaa ang binukhad nga basahon nga gikuptan sa anghel nga nagbarog sa dagat ug sa yuta. Busa giduol ko ang anghel aron sa pagpangayo kaniyag sa gamayng basahon ug miingon siya kanako, kuhaa og kana tamis kini sama sa dugos, samtang anha pa sa imong baba apan pait kon matulon mo na. Og gikuha ko ang gamayng gilukot nga basahon gikan sa ihang kamot og gikaon ko kini. Tamis kini daw dugos sa diha pa sa akong baba apan nahimong pait sa natulon ko na. Unya giingnan ako kinahanglan isangyaw mo pag-usab ang mensahe sa Dios ngadto sa tanang katawhan, mga nasod, mga pinulungan og mga hari. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin kanimo o kanato tanan mga kaigsunan ko sa Ginoo. Naay mga mensahe ang Dios nga kinahanglan nato nga masabtan sa ato nga panag-uban. Usa sa mga gipakita dinhi diha sa bersikulo 1 ug 2 mga kaigsunan nga
imong makit-an diha nga dunay usa ka anghel nga nagbitbit og linukot nga basahon. Unya ang usa ka tiil gibutang niya sa dagat ug ang usa ka tiil tuwa sa kana bitawng mala. Ang pagbutang sa kung imo na siyang pamalandungan, ang dagat mga kaigsuonan maoy nagkunik sa tanang mga nasod. Ang dagat maoy nagkunik sa tanang mga kumbaga tanang mga isla, tanang mga nasod maoy nagkunik. Ang pagbutang sa tiil sa usa ka anghel nagpakita ni mga kaigsuonan nga ang mensahe muabot gayud sa tibok kalibutan. Kay walay laing makakunik sa kung imong lantawon mga kaigsuonan, dunay mga isla nga dili gyud magkakunik. Pero ang mga isla mukunik siya pinaagi sa dagat. Ang tibok kalibutan mga kaigsuonan, kung imong tan-awon, tanan nga mga nasod nakunik siya pinaagi sa dagat. Usay buot ipasabot sa pagtunob sa usa ka tiil nga to sa dagat, nagpakita ni siya mga kaigsuonan sa mensahe nga ang mensahe nga naa sa basahon or sa linukot nga basahon alang nis tibok kalibutan or alang nis mga tao nga naas tibok kalibutan. Muabot gyud ni mga kaigsuonan bisag asa pa ang tao. Dili lamang sa usa ka isla, dili lamang sa usa ka nasod, kundili ang basahon o mensahe nga naa sa linukot nga basahon alang kini sa tanang mga nasod. Muna nga ang usa ka anghel mga kaigsuonan nga nagbitbit og nagkupot sa gamayng basahon or linukot nga basahon, iyang gibutang ang pikas tiil sa dagat ug ang pikas tiil na sa mala. Naghatod kini sa mensahe kanato nga ang mensahe sa Dios muabot gyud ni tibok kalibutan. Dili gyud na muhunong mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Unya dinhi sa bersikulo 4 mato dinhi nga sa diha nga bersikulo 3 og misinggit siya nga daw ngilob sa leon sa iyang pagsinggit mitubag ang 7 ka dalugdog og human niini misulat na unta ako apan nabati ko ang tingog gikan sa langit nga nag-ingon ayaw ibutyag ang giingon sa 7 ka dalugdog og ayaw kini isulat. Dinhi nagpakita mga kaigsuonan ko sa Ginoo nga dunay mga mensahe o plano ang Dios nga wala ibutyag niya sa tao. Dunay mga mensahe nga dili na kinahanglan madunggan sa dili pa ang panahon. So dunay gyud mga mensahe nga dili gyud ibutyag. Lamang mabutyag lamang ni sa takda og insaktong panahon mga kaigsuonan ko sa Ginoo. So sa ako nang gikaingon kining maong mensahe diha sa bersikulo 4, mensahe kini nga nagpakita nga dili tanang tinago ipadayag karon. Ang Dios dunay tukmang panahon nga ang mga butang nga iyang giandam o mga pulong nga iyang giandam mapadayag kini sa takdang panahon. So dili gyud maayo pod nga ang tao mga kaigsuonan magpakroingnon nga nasayod siya sa tanan. Lamang kinahanglan ang tao magpaubos. Kay dito pa lang mga kaigsuonan sa Deuteronomio, dunay mga mensahe ang Dios nga nagpasidaan nga dunay mga butangat gitago o mga pulong nga mga mensahe. Kay kon isulat pa ang tanang mga pulong sa Dios sa tibok Biblia, dili paigo. Unya dunay mga pulong nga dili nagikinahanglan sa tao. Dunay mga pulong mga kaigsuonan nga dili angay ibutyag ni ining panahona kay duna say mga panahon nga angay gyung ibutyag kanang mga pulonga. Diha sa bersikulo 5 mga kaigsuonan unya bersikulo 6 ingon dinhi nga
Unya nakita ko ang mga anghel nga nagbarog sa dagat ug unya miisa sa iyang kamot, tuong kamot ngadto sa langit ug nanumpa siya sa ngalan sa Ginoo nga buhi. Kanunay nga maoy nagbuhat sa langit ug siyuta sa dagat ug sa tanan nga naa niini. Miingon ang anghel dili na gayod langanon. Inig patingog sa ikapitong anghel sa iyang trumpeta. Tumanon gayod sa Dios ang tinago niyang plano. Sumala sa gipadayag niya sa iyang mga sulugoong propeta. So dinhi sa bersikulo 5, bersikulo 6 mga kigsunan, nagpakita ni mga kigsunan nga ang panahon matapos gayon. O dinhi giklaro nga dunay plano ang Dios nga umalabot. Dunay plano ang Ginoo nga umalabutay pa. Wala pa matuman. O giklaro dinhi nga sa panahon nga mahitabo na dili na gyud mahitabo nga malangan pa. Wala na'y pagkalangan anang panahon na. Ang tanang tao mga kaigsuonan dapat gyud karon pa lang andam na. So usas mga atong utingkayon kanunay sa atong kaugalingon, andam na baka. Naay mga kanta mga kaigsunan nga giumol usab sa mga mag-aawit, no, sa mga tighilimo og mga akanta. Kanang awit nga andam ka na ba sa pagbalik sa Ginoo? Andam na baka sa panahon nga mobalik si Jesus, dili baka mawili sa kalibutan. Ang mahitabo manggod ani mga kaigsunan, ang tao mawili sa kalibutan, dili niya priority ang Dios. Og ang tao nga mawili sa kalibutan, mao katong mga tao nga priority niya ang mga butang. Kanang mas bililho niya ang butang kaysa Dios. O niya ilhanan gyud sa tao nga mas bililho niya ang butang kaysa Dios. Kana bitawng mas kanang 100% giatiman niya ang mga butang kaysa pag-atiman sa buluhaton sa Ginoo. Dapat mas giatiman nato ang buluhaton sa Ginoo kaysa mga butang. Kay kung atong buhaton mga kaigsunan ang pag-atiman gayud sa buluhaton sa Ginoo, usa ka na kaminsahe or kahimtang nga nagpakita nga ikaw andam na. Kung ato bitawng giatiman pag-ayo ang buluhaton sa Ginoo kaysa mga butang, nagpakita na nga andam na gyud ka sa pagbalik unya sa Ginoo. Ang taong andam dili na siya mawili. Ang taong dili mawili, wala niya kana bitawng wala niya ipalabi ang butang kaysa Dios. Mao na mga tao nga dili mawili. So diha sa bersikulo 5, bersikulo 6, ang mga mensahe sa Dios nga alang sa tao, una, pagpangandam. Sigurado gyud nga naa na gyud ang tao sa pagpangandam. Unya ikaduha, sigurado gyud na gyud ang tao nga naa gyud siya sa dapit nga naghinulsol siya. Dili lang sa pulong, kay ang tao manggod pwede siyang maghinulsol pero wala pa sa dapit. Ang insakto nga kahimtang o tao nga tinuod nga andam sa pagbalik ni Ginoong Hesus, mga tao mga kaigsunan nga naghinulsol na sa dapit, na nagyud sa dapit siya naghinulsol. Kumbaga nimbiya nagyud siya sa mga butang nga ihang gihinulsolan, mga buhat nga ihang gipangayuan og pasaylo sa Dios. Kumbaga ang pulong nga naghinulsol na mga kaigsunan, human na. Pero kung moingon ta nga maghinulsolay pa, wala pa. Aning panahon na dapat sure na gyud tang andam, dapat sure na gyud nga nagkinabuhi na ta diha sa dapit nga naghinulsol na gyud. Unya ang bersikulo 6, bersikulo 5, bersikulo 6 nagpakita pod ni sa kana bitawng angay tinguhaon ug angay batasanon sa tao. Ang tinguhaon mga kaigsunan sa tao mao ni kanunay siyang maniguro.
nga andam na gyud siya sa pagbalik sa Ginoo. Kanunay siyang maniguro dapat nga naghinulsol na gyud siya. Buti pasabot wala na siya sa mga bisyo nga iyang ginulsulan. O kanunay na siyang nagmatngon diha sa espirituhanong pagpangalagad. Kay dinhi sa bersikulo 5 ug 6 mga kaigsuonan, dinhi giklaro nga ang Dios dili gayud maglangan. Mao na ni panahon nga dili gyud magdugay o malangan pa ang mga panghitabo. Unya bersikulo 7 nag-ingon dinhi, inig patingog sa ikapitong anghel sa iyang mga trompeta tumanon gayud sa Dios ang tinago niyang plano, sumala sa gipadayag niya sa iyang mga sulugoon. So dinhi giklaro mga kaigsuonan nga ang tanan nga giingon sa Dios matuman gayud. Walay gisulti ang Dios nga dili mahitabo. Ang tanan nga gisulti sa atong Ginoong Hesukristo ngadtos ihang mga propeta, ngadtos ihang mga tinun-an, ngadtos uban pang mga sumusunod, dili ug dili gid mapakyas. Ang tanang gisangyaw sa mga propeta timan dili gayud kini bakak. Dili gyud bakak ang gisangyaw sa mga propeta. Ang tanan nga gisulat o gibilin dis Biblia, ang tanan matuman. So dinhi giklaro mga kaigsuonan nga ang Dios matinumanon kaayo. Dili gayud siya malimot sa iyang mga pulong. Og ang tanan nga gisulat sa Biblia mga kaigsuonan matuman og matuman gayud. Tungod niini, kinahanglan ikaw ug ako, kitang tao kinahanglan mutuo nga mutuman gayud aron kita makapabilin nga andam kanunay sa pag-atubang sa panahon siyang pag-abot. Bersikulo 8 nag-ingon, unya nadungog ko na usab ang tingog gikan sa langit og miingon, kuhaa ang binukhad nga basahon nga gikuptan sa anghel og nagbarog sa dagat og sa yuta. So dinhi gihatagan sa Dios ang tao og katungdanan. Dinhi giklaro mga kaigsuonan nga ang tao do nagibuluhaton. Dapat sa ato ang pagkakristohanon, willing gyud tang mubuhat, dili kay nabatasan nato ang pagpabuhat. Dapat kita mo'y mubuhat, dili kay suguon nato ang Dios sa pagbuhat. Importante mga kaigsuonan sa atong pagtuo sa Ginoo, kana bitawng nabansay ta sa pagbuhat sa mga sugo sa Dios. Dili kay nabansay ta sa pagpabuhat sa atong gusto, sa ato ang pangayoon sa Ginoo. Usahay musangpit ra tang Ginoo kung naay ipabuhat nato sa Ginoo. Labi na kung naay mga emergency. Kanunay natong madunggan kasagaran bitaw, no? I hope na malandong mo niini. Ang tao kasagaran suguan kayo. Dili kayo siya mo-offer nga sugu ako. Murag inana gyud ang tao. Pero dapat dili inana nga atong mabatasan. Kita nga nausab, kita nga nabag-o, dapat dili inana nga atong batasan. Nga mas naanad ta mga kaigsunan og pagpanugo og bugat kayo ang pulong kita nay suguon. Kasagaran mga kaigsuonan, suguon day nato ang Ginoo. Lord, ayuha ko. Lord, i-bless ko. Lord, proteksyon ko. Lord, ubani ko. Murag inana na lang yun ang ato ang nakatunan. How about ninyo? Pero kabalo mo sa ako pagbasa karon, samtang na malandong ko niini mga kaigsuonan, nagpahinumdum ang Dios. Mga kaigsuonan kung unsa gyud tinuod natong papel as a Christian, as a followers, as a believers. Di ba kita mo'y mga sulugoon? Kita mo'y mga alagad. Siya mo'y ato ang master. Siya nga atong agalon. Kita mo'y sulugoon. Dapat, kung nangayo ta og kausaban, nangayo tag panalangin, nangayo ta nga kaayuhan, dapat mga kaigsuonan na busy unta ta sa ingon, Lord, sugo ako. Lord,
Kana makigsulti bitaw ta sa Ginoo nga mo-offer ta sa atong time, mo-offer ta sa atong panahon, mo-offer ta sa atong kusog, abilidad, talento, mga kaigsoon, na usa sa pinaka kana bitaw kulang sa tao mao ni basic kaysa sa kalibutan, sigig panarbaho, o niya kusog kay manugo sa Ginoo. Wa mo kabantay niini. Aning bersikulo ha mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Timan ikaw ug ako mo'y gisugo. Wala mo hatag ang Ginoo dinhi ug kahigayunan nato nga manugo ta niya. Pero kasagaran mo'y nahitabo kita mo'y manugo. Imagine na, asa man nahatag ang hunahuna sa tao. Asa man nahatag ang kusog sa tao sa tibok adlaw gikan sa Lunes ug hangtod sa Sabado. Pati gani Domingo kuhaon pa sa tao. Pero sa panahon na emergency, murag magkaapuliki og sugo sa Ginoo. Lord, luwas ako, Lord, bless ko, Lord, protection ni ko, Lord. Pero ang tinuod kita gisugo. Mga igsuon, usahay mura og murag kita ba mura og na-spoiled sa mga offer sa Dios. Dapat dili inana ang ato ang huna ang ato ang batasan. Pwede ba mga kaigsunan sa ato karong panag-uban mohangyo kas Ginoo, Lord, sugo ako. Makisulti kas Ginoo, Lord, sugo ako. Kay sa panahon nga musugo ang Ginoo timan ini, dili siya musugo nga dili kaniya gantihan. Kon ang tao musugo sweldohan, timan ang Dios labaw pa sa sweldo kung siya musugo nimo. Pwede ba nga moingon ka sa Ginoo, Lord, kanang sugo ako gamit, gusto kong magamit ang akong kusog. Sugo ako, gusto kong magamit kining trabaho nga imong gihatag nako. Sugo ako, Lord, gusto kong magamit kining negosyo nga gikan nimo. Si David kabalo mo. Si David sa dihang gipanalanginan sa Ginoo, naghimo din siya mga halad. Og iyang giandam ang mga halad aron matukod ang templo, kay dili man gyud si David ang makatukod sa templo, ang iyang mga anak si Solomon. Siya mo'y tig-andam sa tanan. Sa dihang andam na ang tanan, grabe kadaghan ang mga materyales, grabe kadaghan ang mga bulawan, mga tinuladang bulawan nga maoy gikinahanglan sa pagtukod sa templo. Sa dihang gaandam na ang tanan, nagpasalamat dayon si David sa Dios. Miingon si David, O Dios, kining tanan gikan kanimo. Tanang butang gikan kanimo. Ug unsa may amo ang giandam karon, igo lamang kami nga naguli sa mga butang nga imo ra usab. Kini bitang kusog gikan manis Ginoo. Kanang imong kusog, kanang imong abilidad, talento, hiyas nga wala sa uban, timan gikan nas kusog, gikan na sa Dios. Usahay diha ta na busy. Nangalagad kuno ta sa Dios, pero ang ato ang gitagbo, ang ato rang gusto. Nangalagad kuno ang tao sa Dios, pero ang iyahang gihatagan siyang kusog, gitagaan niya sa abilidad, gitagaan niya sa iyang mga talento, iharang pangapanginhanglanon, the time nga magkasakit, the time nga magkaproblema, sugoon dahil ng Ginoo. O sa may ganti nga atong madawat sa panahon nga kita mo atubang niya. Nakakatay ganti. How about sa inyo ha? Muna nga, timan sayon kana bitong giingon din heta na ako'y kuan din kaning ipadayon diri nga bersikulo. Ingon din sa 8 hangtod sa 9. Unya nadungog ko na usab ang tingog gikan sa langit miingon, kuhaa ang binukhad nga basahon gihuptan sa anghel nga nagbarog sa dagat ug sa yuta. Busa giduol ko ang anghel aron sa pagpangayo kaniya sa gamayng basahon ug miingon siya kanako, kuhaa kini tamis kini sama sa dugos
samtang anaha pa sa imong baba apan pait kini matulon mo na. Unya gikuha ko ang gagmay des bersikulo 10, gikuha ko ang gagmay linukot nga basahon gikan sa iyang kamot ug gikaon ko kini tamis kini daw dugos sa diha pa sa akong baba apan nahimong pait sa natulon ko na. Unsa may mensahe? Kabalo ba mo mga kaigsunan? Inani ni siya. Ang mensahe sa Dios nga atong isulti, nga atong madunggan, nindot kayong paminahon. Pero timan lisod kaayong buhaton. Bugat kayong himuon. Mao na nga, tamis pa, samtang naapas imong baba, walay laing ipasabot ana. Walay laing mensahe ang Dios mga kaigsuonan mahitungod aning pulo nga tamis. Ang tinuod, daghang kay mga tao nga madasig sa pulong sa Dios. Usa ka siguro. Nadasig ka maghisgot og panalangin, grabe madasig dayon ta. Labi na kung mga saad ang hisgutan sa mga saad sa Dios ang atong hisgutan. Labi na kung naakas mga kaluyahon, mga problema nga dili na gani makatabang bisan gani ang kwarta. Og makadungog ka sa pulong sa Dios, madasig ka. Murag tamis alang nimo, malipay dayon ka. Pero lisod kay na nimong buhaton. Mao na nga pait siya kung tunlo na. Pila ba nato dinhi nga na-bless atong programa? Pila ba nato diri na na-bless mga kaigsunan sa mga pulong sa Dios? Pero kumusta man ang atong response sa diha nga ato na ning daw aton? Di ba lisod na kayong buhaton? Daghan kay mga panahon nga nangandoy kaayo ta og kaluwasan, nangandoy tag kaayuhan. Yes, nangandoy ang tao kapag-uhan. Pero lisod kaayong buhaton aron siya mabago. Lisod kaayo nga ikaw ug ako nangandoy ka sa imong mga anak nga panalanginan ni Lord, i-bless sa Ginoo. Pero ang tinuod nga anak nga gipanalanginan sa Dios, kanang nagpagamit sa Ginoo. Kanang nahimong magwawali. Pero unsa ka ang imong anak? Kung naa kay anak perting brayta, unya dagko kay grado, unya taas kay kag pangandoy, mahimong doktor, mahimong abogado. Unya moingon ka sa Ginoo, Lord, i-bless ang akong anak. Panalangini ang akong anak. Unya sa panahon nga moingon ang Ginoo, ang imong anak mahimong pastor, ang imong anak mahimong magwawali. Di gaha ka mamuypoy anak. Nindot kayo paminahon nga ang Ginoo mo bless nato, ang Ginoo mo tagbo nato, ang Ginoo mo panalangin nato. Pero sa diha nga ato ng buhaton ang pamaagi aron kita panalanginan, hastang lisura. Lisura. Tanawa ra God, speaking about panalangin. Ari tas paghisgot panalangin. Sige tag deklarar og panalangin. Nindot kayo nga gipanalanginan ta sa Ginoo. Grabe ka nindot ka nang maminaw ta nga ang mga tao magtestimony nga gipanalanginan sila sa Ginoo. Pero wa ta ka tungkad nga before na sila gipanalanginan, do na sila gisakripisyo. Kana na lang pamaagi sa Ginoo, hatag aron ikaw paghahatagan. Tanawa ra go ng saad sa Ginoo nga dili nang ka magkautang, ikaw na'y magpautang. Pero before na mahitabo unsay atong gikinahanglan buhaton. Makadungog na siguro ka nga nindot na kay ka di na ko mangutang, ako na'y magpautang. Tamis kayong paminahon, marag makapagaan. Unya murag maka-relax. Pero kung ato na yung buhaton, iskang lisura day Lord. Tanawa ra, dili ni mahitabo nga ikaw na'y makapanguta, ay ikaw na'y magpautang kung dili ni mo ni buhaton. Unsa may angay yung bubuhaton? Aron ikaw na'y magpautang, dili na ikaw mo'y mangutang. Deuteronomio, Kapitulo 28.
Deuteronomio kapitulo 28. Ingon dinhi, kung tahuro ninyo ang Ginoo nga inyong Dios, ug tumanon ang tanan niyang mga sugo nga iyang gihatag ko kaninyo niining adlaw, himuon kamo niya nga labaw sa tanang kanasuran o sa tibok kalibutan unya ahangtod na abot 14. Puro gyud na mga saad panalangin unya abot diri sa unahan, ingon pag yun nga asa to diri nga miingon ang Ginoo nga dili na mo makapanghulam. 12. Gikan sa iyang tigumangang bahandi, mao ang langit paulanan sa Ginoo ang inyong mga yuta sa panahon nga ting-ulan ug panalanginan niya ang tanan ninyong mga buhaton. Magpahulam kamo sa kanasuran apan kamo dili manghulam kanila. Askang ninduta paminahon mga kaigsuonan nga kanang kita mo'y magpahulam. Nibir na nga kita mo'y manghulam. Buti pasabot di na gyud ta makautang. Ninduta no? Pero lisod kay nang buhaton. Munay buti pasabot diha. Nga nindutan ta sa pulong sa Dios kung mamati ta. Perting ninduta. Pero lisod kay buhaton. Luwason ta sa Dios. Perting ninduta kanang giluwas ta sa Ginoo. Giluwas ta sa Ginoo sa sala. Pero sige ra gyapon bisyo. Miingon ta sa Ginoo, Lord, gipanalanginan ko nimo. Gipanalanginan ko nimo, Lord. Pero sige ra gyapon kagbuhat sa makapaguba sa imuhang atay. Makapaguba sa imuhang tinai. Di ba? Lisod kayo kining pulong tahuro na to ang Ginoo. Dili pwede nga mutahod tas Ginoo 50% lang. Dapat 100%. Og ang Biblia nagsulti, makatuman ta sa Dios in 100% kung dili giisip na nato ang atong kaugalingon nga dili na kitay tag-iya. Kana bitaw mga butang na naa nato. Pwede ba nga ato ni siyang dawaton nga dili ni atoa? Pinalan rata. Kining balay, simbahan, mga butang, salapi kwarta. Dili ni atoa. Walay atoa. Kang Lord ni tanan. Kining akong tingog, kang Lord ni og para ni Lord. Gikan sa lapalapahang tod sa limpulo, sa sud og naa nato, abilidad, talento, hiyas ug uban pa. Timan dili ni ato. Mga piniyalan rata. Kang Lord ni og para ranis Ginoo. Usas makatabang nga nato mga kigsunan nga mutuo ang atong kaugalingon nga para nis Ginoo. Kana bitang wa gyud tay kinaiyas pagpanghambog. Kay kung naa manggutas kinaiyas pagkapanghambog, like example, naghari ang tawhanon, akuhon maguni mo ang tanan. Mo nang batasanon nato nga kini igo ra kong gipagamit ana ni Lord. Mapasilpon, mapasakyanan, mapinoy-anan, igo ra kong gipagamit ni Lord. But ipasabot kana bitang gipialan rata. Amen? Pinialan ra gyud ta. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo, mga pinialan ra gyud ta. Kung tahuro ninyo ang Ginoo nga inyong Dios ug tumanon ang tanan niya mga sugo. Nindot kayo, di ba? Nindot kayo paminahon tong panalanginan ka niya, proteksyonan ka sa Ginoo. Pero haskang lisurang buhaton. Sige tagpangayog proteksyon, Lord, proteksyonin ang ako ang panarbaho. Proteksyonin ang ako ang pagnegosyo. Pero nganong wala to baga.
gitubag ra ka. Pero ang Dios manggod doon na say gibuy-an nga mga pamaagi. Ang unsay kahimtang nato karon timan resulta nas atong gibuhat kaniadto. Wala tay bisan kinsan dapat mahayan pasanginlan. Kay kun unsay gibuhat nato karon, maunay atong makit-an nga kahimtang sa unahan. Kung tinuod ta nga nagmatinud-anon karon, nagtuman sa tanang sugo sa Dios, sa unahan sa itong kinabuhi, inigabot na ni Ginoong Hesus, labi na gyud sa inigabalik na Ginoong Hesus, ang tanan nga atong gibuhat karon, ato na siyang maani. Walay bisan kinsang makaani ana kundili ikaw ra. Ang kanang imong gisakripisyo, kanang imong paghalad ngadtos Ginoo, kanang imong paghatag ngadtos Ginoo, kanang imong paghalad ngadtos Ginoo, kanang imong pagtuman sa gusto sa Ginoo, timan walay bisan kinsa ang moani ana, ikaw ra gyud ang moani ana. Pero kung wala kay gibuhat, kay nagkapuliki ta sa mga butang nga gustos ato ang lawas, gustos ato ang kaugalingon, munang pati Ginoo kanunay natong gisugo. Imbis kita mo'y suguon. So karon mga kaisunan, nagdasig ang Ginoo nato, nagtudlo ang Ginoo nato karon nga Lord, sugo ako. Pwede ba nga maunay imuhang litukon karon sa atong mga pag-ampo? Pwede ba nga imo nang litukon? Muna imuhang pangayoon sa Ginoo. Lord, sugo ako. Sugo ako sa ning katapusang mga adlaw. Nindot kayo nga suguon tas Ginoo. Kay kung suguon man tas Ginoo mga kaigsunan, nagpakita nga kasaligan ka. Dili mo sugo ang Ginoo sa mga taong di kasaligan. Bisan ang amo mga kaigsunan kana manarbaho kas kampanya, unya doon na kay mga kaubang mga trabahanting kiaton, unya kanang dili kasaligan, di na ni sila musugo ana. Bless kaayo ka kung gisugo kas Ginoo, gihikap kas Ginoo, kanang di ka kapugong bitaw. Like sa mua, katong gisugo mis Ginoo nga nakaginan siya may 8,000 gikan sa baboy nga amo ang gibuhi. Unya niabot og 18K, unya na napoy kwarta nga pila to ka hangtod igo nga ikapalit og yuta nga mubalor og 40,000. Nya na napoy igong ikapalit og haligi, na napoy ikapalit og sablayan hangtod sa atop aron mapurma ang simbahan. Giingnan ko sa Ginoo nga palita. Nya akong asawa ato sa unang panahon di pa kaapas, hilak siya sa paita gini makapamanatag pastor. Gusto tang mo atog Jollibee, gusto tang mo pakaon sa atong mga anak og manginasal, di ta kakaon kay nangalagan man. Ako ra kisang giadala sa mga pagambo, ako siyang gilihan sa kanunay. Sisag balibad sa di ko kabalong muwali dagway, dili ko mudalag simbahan sa una. Pero akong gipangayo sa Ginoo nga, Lord, sama na ko nga imong gisugo. Sugo asad siya. Kabalo ang Ginoo nga, kabalo ko nga, kung musugo ang Ginoo, timan ini ha, kung musugo na gani ang Ginoo, buti pasabot, kapiyalan na ka sa mga panalangin niya ay ang giandam para nimo. Pero dili na siya moabot ka na mong panalangin kung sa iyang pagsugo nimo nawili gyapon kas butang. Sulayan biya ka like ni Abraham. Si Abraham gisaaran og panalangin, o gisaaran nga mahimo siyang bantugan, o gisaaran pagyud siya nga grabe kadaghan ang iyahang mga kaliwat. Ingon pagyud ang Dios nga tan-awa ang mga bituon.
inana kadaghan ang imong kaliwat. Nya panalanginan og himuon kong bantugan ang imong ngalan. Perting pagkaninduta tamis kay paminahon mga kaigsunan. Pero haskang lisura nga mga pagsulay ang miabot ni Abraham. Ang pinakalisod kanang giingnan siya sa Dios, Abraham, ihalad nako si Isaac sunuga. Wala pod mo balibad si Abraham. Pero sa dihang wala mo balibad si Abraham, kanunay ra siya moingon nga, yes Lord, how about nimo? Di ba pamilya ta ni Abraham? Ikaw ug ako, dapat dili batasan nato ang pagpamalibad. Ayaw gyud batasana nga mamalibad ka. Kung gihikap ka sa Ginoo nga ihatag ni, gipangayo ni Lord, ayaw gayud pagbalibad. Kay once nga mo balibad ka, wala ka mo salig sa Dios, nisalig kas imong abilidad. Muna nga haskang paita. Pait kung imo nang tunlon. Pero tamis sama sa dugos kung naapas imong baba, naapas imong nauna. Pero timan pait man tuod siya, lisod man tuod siya, pero magdala nimo og kadaugan, magdala nimo sa tinuod nga panalangin. Lisod man tuod buhaton ang unsa may mga pamaagi sa Dios. Lisod man tuod buhaton ang iya mga sugo. Apan human ni ining tanan, timan ikaw ang pinakabulahan, kay ikaw gayud sa Dios gantihan. Gantihan ta. Lisod man gyud kaayo ang mensahe sa Ginoo. Kanang did-an nato atong kaugalingon. Og parion nato, buti pasabot tumano nato ang iyang gusto. Labaw sa tanan, parian ninyo ang balang espiritu og ayaw tumani ang lawas no ninyong tinguha. Sa Galacia Kapitulo 5:16. Sa ubang mga libro nga gisulatan ni Apostol Pablo, miingon ang Dios, pinaagi kang Pablo, patyan ninyo ang tawhanon kailibgon. Perting lisura na. Speaking paghalad, ihalad ang tanan. Ang kusog, talento, buti pasabot, mapanegosyo, mapatrabaho, kanang tanan. Lord, para imo ni. Pangutana, mao ba ni ang naas atong una-una? Mao ba ni ang naas atong kasing-kasing? Muna mga kaigsunan nga, muna ipasabot ana kanang naas sa gipadayag Kapitulo 10 nga samtang napasaba ba askang tamisa. Tamis kini daw dugos sa diha nga naas akong baba, apan nahimong pait sa natulon ko na. O niya giingnan ako, kinahanglan isangyaw mo pag-usab ang mensahe sa Dios ngadto sa tanang katawhan, mga nasod, mga pinulungan o mga hari. Muna nga mga kaigsunan, ako nagtuo nga dili lang ako ang mahimong magwawali. Sa atong panag-uban karon, nagampo ko nga dili lang ako ang mahimong magwawali. Nagampo ko nga pati ikaw mahimong magsasanyap. Kay doon na kay mga kaila nga dili yun ako kaila. Doon na kay mga friend nga dili nako friend. Pati imong pamilya nagkinahanglan na sa imong time. Nakoy prayer sa una mga kaigsunan after nagkasakit ko. Giayo ko sa cancer, Lord. Akong gipangayo sa Ginoo, Lord. Gamit ako. Ipadala ko. Samtang may kinabuhi pa, gamita ang nahabilin kong mga adlaw nga nagatudlo ka na to. Medyo hinay ang ato ang signal tungod kay hinay ang signal mga kaigsunan tungod kay
kusog ang ulan unya ang amo ang kuryente diri kaganina murag moana siya pidok-pidok. Pero salamat sa Ginoo no sa kalampusan gikan sa atong pagsugod sa pagpamalandong sa bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 11 sa kapitulo 10. O ako kamong gihangyo nga pakigsultihi ang Dios. Naminaw siya karon. Siya ang nagpadala ni ini. Dili lamang para nako, kundi para nimo, para natong tanan. Ako nagtuo nga dili lang ako ang mahimong magwawali, mahimong magsasangyaw. Pakigsultihi ang Ginoo. Ingna ang Ginoo nga Lord, gamita ang nahabilin kong mga tuig. Gamita ang nahibilin kong adlaw, bulan, tuig sa akong kinabuhi. Gamita nga makapahimaya ko kaayo, makapahimaya ko nimo. Makapalipay ang akong kinabuhi nimo. Dili kay focus lang tas ato ang gusto. Dili man na mo ipagpangalagad. Sige tagpanarbaho sa mura ba gigamit rani nato ang Ginoo nga Lord panalangini ko taga ikog kusog maimpang lawas. Pero speaking about panginahanglanon sa bulaton sa Ginoo, Lord sila ra Lord. Ya mga ikaganti, mga igsuon, ako mga pagdasig, tinud-on nato ang pagpangalagad sa Ginoo. Tinud-on nato ang pagpangalagad sa Ginoo. Si Elina nano, salamat Lord nga pinaagi sa imong alagad, imong gi-remind kanako. Adili sa mani na pingis man ang ako ang kuan. Doon ay mga mensahe diri no. Wala na kuan na, nahurot na. Sige. So, mag-ampo ta mga kaigsunan. Ampo ta. Unya pangayo sa Ginoo nga gamiton ka. Ingna ang Ginoo nga, pakigsulti ang Ginoo nga. Gamita ko Lord. Ipadala ko Lord. Unsay imong plano sa imong pagpakataw nako, nangandoy ko nga kini mahitabo, nangandoy ko nga kini matuman. Dunay awit mga kaigsunan nga ako ang nakampos o gi-request po ni diri gaksa ko. Awit kini nga kaniadto nga nahisalaag ta, nahitabo ni sa akong kinabuhi nga nahisalaag ko. Apan tungod sa gugma sa Ginoo nakit-an ta niya. Og karon nag-uban ta. Awit makalangit gaksa ko. Diri lang sa tong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Nahisalaag ako kani ato walay kapaing na ang dalan ng ngit-ngitan sa gugma mo Ginoo, nakit-an mo ako, ibang mo ipasayo mo ako. Carmen Mahilom, maayong gabi. Si Marijen Cory Sabala, maayong gabi. Og ni April Ann Cadios, maayong gabi. Si Crisanto Isoto,
Pastor, maayo kaayo o napanalanginan ko si imong wali. Salamat sa Ginoo. Brother Crisanto, ang Dios panalangin o mag-uban kanimo. Dalaygon ang Dios nga giya kanimo sa pagdumala sa imong kinabuhi ug sa imong pamilya. Nangandoy ko nga gakson mo, upuan mo. Mayong gabi ni Joyna Oculam Ponce, salamat sa Ginoo sa pulong nga gihatag kanamo karon. Si Jolie Lito Gulo, Pastor, maayong gabi, i-request ko pauswagon. Salamat. Sige, ako ni nga kantahon ang lakutay, pauswagon, unya gugmang maungunungon, unya dito sa cross, i-request ni New Edgar, ato na nga kantahon mga kaigsunan. So ato ning kantahon mga kaigsunan ang mga awit nga makalangit nga gi-request dire, o pauswagon, unya sunod akong kantahon ang lahutay ni gugmang maunungon niya dito sa cross. Unya mag-inampo ay ta, magampo ko, unya paghimo pog pagampo, unya hangyo ang Ginoo, Lord, gamita ko niya. Dawata ang mga pulong sa Dios, sugdi ug bansaya ang imong kaugalingon sa pagbuhat sa pamaagis Ginoo, kay dili gina niya kawangon ang tanan, suklian o gantihan bisan kinsa nga mga tao nga mobuhat niini, di niya kalimtan. Atong kantahon mga kaigsunan ang pauswagon. Nakabalo ka ba sa mga saanya? Adunay pamaagi ang matagasan. Gitunan mo ba kini o ibasay mo na ba ang mga pamaagi na as Biblia? Karon nasayran mo, ibuhat mo na ba ang iyang pamagi? Panalanginan yun ka pirmi kaysa Dios nga paagi, magmauswagon yun ka sige. Ayaw pagsunduga mga tao katuora, apan mga buhat supak sa Biblia. Gusto panalangin, apan ang buhat makahangin, pero ika'y magtinarong ang atong Diyos mo malipayon. Nung na sa pagpakasala, pag-alaga tarungon, aron ka padato, pag-alaga tarungon, aron ka pauswagon. Nakabalo ka ba sa mga saanya? Adunay pamagi ang matagasan. Itunan mo ba kini o gibansay mo na ba ang mga pamagi na as Biblia? Karon nasayran mo, ibuhat mo na ba ang iyang pamaagi? Panalanginan yun ka pirmi
kaysa Dios nga paagi, magmauswagon gyud ka sige. Ayaw pagsundugan mga tao gatura, apan mga buhat supa sa Biblia. Gusto panalangin, apan ng buhat makaangin, pero ika'y magtinarong ang atong Diyos malipayon. Nung na sa pagpakasala, pag-alagad tarungon, aron ka padatoon. Pag-alagad tarungon, aron ka pauswagon. Toban man ang tanan, kalisdanan, kasakitan, doon na maikutlanan. Busa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mungit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabuk-at mo, tabangan ka. Ayaw ragyon pagbiyagan niya. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan, kasakitan, doon na may putlanan. Busa ayaw kaloya kay may umapa, angay ka lang mula hutay, aron makalapang ka sa pagsulay. Pagmatinod anon lang samtang may oras pa, kay andam ang Diyos kung muli ka. Buhata ang tanang kabubot niya, kay ang panalangin niya ihatang na. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan, kasakitan, doon na may putlanan. Busa ayaw kaloya kay may umapa, angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Kunang panalangin mangkon mo na, ayaw kalimot dayga siya. Dili kakapsan sa tanang butang, kung si Jesus karon imong alagara,
isda ng kasakian, doon na may utlanan. Usa ayaw kaloya kay may umaan, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Dunay ng ating man dinhi sa kalibutan, kita ibantayan bisan sa kalisdanan, bisan sa katalagman. Ikaw o ako nakalabang, nabuhita dunay ng ating man dinhi sa kalibutan, kita gibantayan bisan sa kalisdanan, bisan sa katalagman. Ikaw o ako nakalabang, walay laing magbalantay, iati man pagyud kita kanunay kang Isus. Ikaw ako makapahulay kang Isus, ikaw ako makapahulay. Ayaw mo sige, ayaw gyud sayangi ang nagsakripisyo nga ikaw mabag-o, da ikaw gigiyahan o gitudloan aron makapuyo sa kalangitan. Walay laing magbalantay, di ati man pagyud kita kanunay kang Isus. Ikaw ako makapahulay kang Isus, ikaw ako makapahulay. Usa padayon ta sa pangalagad niya, diha sa pagsimba magkahios sa kita, dili na to kalimtan, magsinabangay kitang tanan, buhat nga maayo kita gantihan. Walay laing magbalantay, si ati magpagyud kita kanunay kang Isus. Ikaw ako makapahulay
pa kani adto iubanan mo ako sukat pa kani adto iatiman mo ako bisan pa sa kadalaman bisan pa sa kalisdanan iluwas mo ako ang pagkamay mo Jesus maunong nagadasi nagaligo sa pagtuko angayang ang daygon sa tanang panahon kay ang gumamo kanunay yung mangungo hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo o Jesus dawata ang mga alat ko angayang ang daygon sa tanang panahon kayang gumamo kanunay iyong maunong hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo o Jesus dawata ang mga alad ko o Jesus dawata ang mga alad ko kanino lamang kami mo simba kanino lamang kami mangalagan ka ikaw manala sa Ama o Jesus salamat sa tungma salamat sa imong mga kasakit salamat sa imong mga pagantos salamat sa among kaluwasan sa pagtubos mo dito sa krus daghang mga katawhan relihiyon ang pinagbatukan apan ang imong pulong ikaw lamang ang angayang simbahon o Jesus salamat sa gugma salamat sa gugmang walay paglubad salamat sa imong mga kasakit salamat sa imong mga pagantos salamat sa among kaluwasan sa pagtubos mo dito sa krus karon kami ania kami
nagkahiusa, dili pang relihiyon, kung dili ang imong mga pulong, o Jesus. Salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay paglubad, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pag-antos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus, ang kaluwasan nga naangkon ko. Sa ako nang gikaingon ninintag naa pakigsultihi ang Dios, o pangayowa sa Ginoo nga ipadala kaniya, gamiton tas Ginoo, gamiton kas Ginoo. Amahan na mo nga Dios nga makagagahom, salamat sa imong mga pulong nga imong gibilin ka na, nga imong gidasig gipahinumdum sa among kinabuhi, sa angay namong tinguhaon, angay namong batunan, din among bansayo na among kaugalingon, sa pagsugot kanimo, sa pagsunod kanimo, sa pagsugot sa imong mga sugo nga imong gibilin ng daan sa among kinabuhi. Amahan Dios sa makagagahom, salamat Ginoo sa mga adlaw, bulan, simana, tuig nga din kami makahimo, makabuhat sa mga buluhaton nga imong giandam alang kanamo. Amahan, among gipangayo nga padayon mo kaming ipadala, padayon mo kaming suguon, padayon mo kami nga tagaag buluhaton Ginoo nining katapusang mga adlaw. Salamat Ginoo nga imong gihan-ay ang tanan, imong gipahiluna ang tanan, aron kami makabato, makapadayon sa pagbuhat sa mga buluhaton, sa pag-alagad namo diha kanimo. Salamat o Dios sa gugma, sa kadasig nga imong gibutang sa among kasing-kasing, sa among nahuna kadasig, gugma sa mga buluhaton, sa pagsangyaw, sa pagpahibalo sa imong mga tawhan nga dunay Dios nga anda mo pasaylo, nga dunay Dios anda mo luwas, anda mo bag-o, o nag-andam kag dapit alang kanam-kanam. Salamat Amahan sa ako mga kigsunan nga imong gidasig, yung imong gilig-on ni ining taknaa. And thank you Lord nga imo kaming himuong kapiyalan, og damor pa nimong kapiyalan sa mga buluhaton nga imong giandam alang sa imong katawan. We declare blessing, O God. We declare anointing in the name of Jesus sa matag usa aming tawat mituo kanimo. Thank you Lord sa buluhaton nga imong gibutang gipiyal sa matag usa, in Jesus name. And thank you Lord nga ikaw Dios magauban sa mong pagpamahulay, pagpangatulog, ubanay kaming tanan, among isalig itugyan diha kanimo nga among kinabuhi. Ikaw ang Dios mo'y magdumalas tanan, sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Dalaygon ang Dios mga kigsunan, ako nagtuo nga ikaw gako gipanalanginan pagayos Ginoo sa mga pulog mga mensahe nga atong nadunggan, ato ang nasabtan sa atong panaguban. Kung doon na mo'y mga pangutana mga kigsunan o kaha mga prayer request o dugang pang mga mensahe nga gusto ninyong maabot diri sa atong nga programa, ayaw gyud ninyo kanang ayaw ninyo na ikaulaw o kaha mga testimony, ako gyud ang basahon diri, og i-send lang na sa ako ang account Gideon Candelario. Sa ako nang gikaingon katong profiles nga naa sa FM 95.3 dito sa Santo Niño Tanhay, o kaning ato ang background po dire, mao nay ako agyong active nga account. Kay kung imong i-search man gud ang ako ang account Gideon Candelario diha sa Facebook, daghan ang mo gawas nga Gideon, pero dili na mao'y active na tanan kay nalimot ko ana nga mga password ana,
kay di pa mangguko kabalo kaayo mo gamit og Facebook sa una. Unya kanang active nako nga Facebook nga account kanang Gideon Candelario nga ang profile kaning nas likod. Unya pwede ra pod mo maka-text sa ako ang number 0932-6384134. 0932-6384134. Kini yung suon Pastor Gideon, manamilit na sa ato nga programa uban sa pag-ingon ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good night sa tanan. Pagday mag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalay magapagday mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan,